Miss Nikki Joyce Saluma, and Miss Michelle C. Iturrell. Please board Wala ka sa meet. Wala ka, may pawas gutom. Pawas gutom ba? Dugay pa mong flight. Bawa, tulis gutom ba mo? Gutom kayo. O maglingkod, gutom kayo. May lang maglakaw-lakaw eh. Para ang bitok ba? Di kayo makakuhaan ba? Dili makakot-kot. Liso taong bitok ta. Pabilib ng among awami gutoma ba? Awami. Gutom day kayo. Ha? Okay ra ha? Na. Di, pagutom eh, pagutom. Pagutom. Buta popcorn mo. Mut kayong popcorn niya. Wala may waward. Nagyayat na binigol. Simot pa lang tato na. Malimot. Mas popcorn. Popcorn good. Ano siya ron? Lang. Ay, popcorn di ka. Kilumot kay popcorn pa lang. Basta ito alito. Sanay popcorn. Malit lang na popcorn mo. Panihapon popcorn. Mura lang may nagsugbag inanag ba pa di apot. Muta popcorn. Maaligin na popcorn eh na. Asa? Pero eh. Ato din na. Mga ramig popcorn. Lamig kayo. Inig-uli, mga unig buwad kay gutom kayo. Diri sud among kaon diri sige lang Jollibee si makdo nga choking awa di man ka Ang diet, kay ang layo. diet na wala. Choking mo eh among sige kaon ug atong guda. Guda ka di gyud agud ang guda. Bad. Bada na ito dito to guda bada. Ay lami ay. Namis popcornan oh. Lima tagpila ka di popcorn. Hindi popcorn mo. Mr. Joseph Daliba, Mr. Joel Daliba, Mr. Wilson Daliba, Miss Vicky Daliba, Mr. Jason Wapil madami malagpuan. Ay, waffle. Mr. Anthony Daliba, Miss B. Regalor, Miss Nikki Joyce Saluma, Ito unahan. Unahan na. Ano eh? Ay man ito price mo. Gusto ro lang. Carb. Yung suru-suruyan. Mga nagsuruy-suruy ta. Pero tanaw sa unutan. Ay tan-tan mo kay. Tanaw lang pa. Kung di palit ano tan-aw ta maikul ta. Tan-tan lang taon ni ha. Sukod-sukod oh. Hindot kaysa. Ito na yung kinain ko. Ya. Sige pa, pag ito na yung kinain, nausan glass. Ito na yung kinain, good. Sabi iplitin to taxi ni guli. Sige na. Ayaw ina no oy Ay, kakapos. sa Oh, di mama ba? naamang dito. Ay, sige na. Ito na yung kinain, ra. Pari lang ko yung Siya na. Kini pa kayo sinatilan. Mahal na nito. Ano mo? Lalis taron ang Sige na. bahala ka din. Imo to ipahamak.
Tagal ako. Palit ko na akong asawa tao. Ilat-ilat nga.